answer ni sa question ni Verna atong last Sabbath, ang iyang pangutana is nganong wala gipatay si Satanas hinungdan nga daghan na noon siya nadamay o apil kita nakasala o patyon raman day gihapon siya sa unahan. Di ba? Mao nay pangutana. Pero unsa may tubag ana sa balaang kasulatan og sa espiritu sa tagna ug nganong wala man gyud gipatay si Satanas. Okay? So mao ni ato ang hisgutan karon. So ang question akong isulat no. Okay, mao ni ang question ni Vernie, no? Nganong wala gipatay si Satanas daghan na noon ang nadamay, no? So daghan na gyud kay nadamay, tinuod gyud ni siya mga kaigsunan. So kinahanglan nato ning isitel kay ngano man lisod kaayo nga magpabilin sa atong unahuna ang atong mga pangutana. So sa first verse nga atong tanawon sa Bible is makita sa Ezekiel chapter 28. 13, tanawa daw, paingon sa verse 19. Balik kog basa Jel. Ezekiel chapter 28, 13 paingon sa 19. Ikaw dito sa Eden, ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga bato maoy imong tabon, ang sardio, ang topasyo, ang diamante, ang berilo, ang onyx ug ang jaspe, ang zafiro ug ang esmeralda ug ang carbunclo ug ang bulawan. Tayo sa hunong sa every verse, Jill, no? Kaya akong emphasize. So, si Satan, si Lucifer, si Satan, naa na siya sa Garden of Eden. So, mauna siya ang panahon, no? Nga gihulog na sila. Kay, na naman siya sa Eden. So, gisulti diha nga si Lucifer, naa siya tanan ang, katong ipanganlan tanan nga mga precious stones. Naa tanan kang Lucifer o kang Satan, no? Palihog kog pa rin og basa, Jill. Ang binuhatan sa imong tambol o sa imong mga flauta, diha kanimo sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na. Wow. So, before giumol si Lucifer, is giandam na tanan ang para sa iyaha. Wow, no? Mauna siya. Padayon nagbasa, Jill. 14. Ikaw mao ang dinihog nga kerubin nga nagatabon, ug ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagasaka kanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Okay, hunong sa si Lucifer gisulti diha nga siya daytong kahinumdum mo atong Ark of the Covenant, no? Siya tong isa ka cherubim, katong angel nga nag-ana diri, no? Siya tong angel nga isa nga gibutang diha sa Ginoo sa Ark of the Covenant. Bati lang kay akong drawing ba? Sensya kayo. Nalang tatay picture nga atong mapakita sa inyo ha. So, siya tong isa ka angel nga gibutang sa Ginoo, meaning nindot kaayo ang posisyon ni Lucifer didto sa langit. Ang iyang posisyon labaw siya sa tanan nga mga angel. Okay, siya ang pinakalabaw. Padayon na og basa, Jel. 15. Ikaw hinpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo, hangtod na ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Okay. So sa pag-umol kang Lucifer, si Lucifer gid unsa siya? Perfect. Maobitaw nang natingala ang kalibutan bisan kita nga nganong sa unsa nga hinungdan nga si Lucifer nakasala man, nga perfect man siya. Wala man goy sala dito sa heaven nga naman, no? Mao nay misteryo sa sala nga di na tumatubag nga nitungara og niabot sa usa ka perpekto o putli nga gihimo sa Dios. Padayon nagbasa, Jel. 16. Pinaagi sa kadaghan sa imong patigayon, sila nagtugob sa imong taliwala sa pagpanlupig og ikaw nakasala. Busa gisalikway ko ikaw ingon nga mapasipalahon gikan sa bukid sa Dios. O gilaglag ko ikaw, o nagatabon nga kerubin, gikan sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Okay, masabta naman nato to, no? Gibalik naman, padayon na. 19 taman, Jel. 17. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahog. Oh, yes. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta, gipapahamutang ko ikaw sa atubangan sa mga hari, aron sila makasud-ong kanimo. Tanawa. Unsay usa ka lesson dito tungod sa iyahang kaanyag kasi iyang kaambungan sa iyang kagwapog sa iyang kahayag dili kahayag sa iyang agtang. Kay anyway, hayag man gyud ang agtang ni Lucifer anyway. Kung mabasa gyud na siya sa Spirit of Prophecy nga si Lucifer lapad gyud siya agtang nga nagpakita to siya nga siya manggialamon.
Ha? Mao na nga bugat kay na sa inyo ha kung kita lapad tagagtang nya dita bright gel. Dito istorya na to gel. Pero lahi gid tuyahan no siguro anak kayo. So manggi alamon mao na siya nga siya gid ang gibutang sa Ginoo diha nga posisyon no. Dili lang siya tanan nagdala sa iya grabe yang kaanyag mga kaigsunan. So pero unsay gingon sa last nga akin second to the last nga giingon diha nga gituboy nimo ang imong kaugalingon. Okay, ambak ta makagalaan sa Isaiah 14 versikulo 12. Una sa ta sa Bible no. 12 mag-start I think 16 na padulong. 14. Okay, so diri na pud sa Isaiah kung giunsa pagtuboy pinaagi sa kasing-kasing ni Lucifer. Sa sulod sa kasing-kasing ihara man tong gitago sa dugay nga panahon. Wa man to niya nga gisulti niya, wala. Naara to sa iyang heart. Gusto siya nga mulabaw sa Dios. No mauna ang naa sa kasing-kasing. Palihog ko basa Jel. Okay, Isaiah 14:12. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon. Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod. Tanawa, so unsay hinungdan gipakita diri sa first verse sa verse 12 nga unsay hinungdan ug nganong gihulig si Lucifer. Padayon nagbasa nara ang hinungdan. 13. Og ikaw miingon diha sa imong mga kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. So mao ni ang gadlikado kung magparehiyat kang Satan nga gusto mo taas ang atong posisyon nga sa paagi na anatay gi tamakan. No mao nay gihimo ni Lucifer dito sa langit naa na say gitamakan sa dihang gusto siyang mulabaw sa Dios tungod kay siya binuhat lamang sa Dios ug dili pwede nga mulabaw siya sa Dios. Pero mao na ang nasa sulod sa iyang kasing-kasing. Padayon nagbasa Jel. 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod, himuon ko nga ang akong kaugalingon mahisama sa taas o yamot. Kuyaw no? So iyang ipariya iyang kaugalingon sa taas o yamot nga mao ang Dios. Padayon nagbasa Jel. Silabon ikaw pagadadon ngadto sa Sheol, sa kinahiladmang mga dapit sa langob. So ang katapusan nga verse sa verse 15, gipakita diha nga ang katapusan na daang gisulti diha is asa siya padulong sa Siol o sa lubnganan o sa human sa ikaduhang kamatayon ana mauna siya ang mubalik siya sa abog no kitang tanan bisan ang mga dautan kani first death man ni mubalik to sa yuta inig kamatay nato pero puruhan day uban sa grasya sa Ginoo mo kayab ta sa langit og dili na ta makatilaw og ikaduhang kamatayon di ba so mauna ang kamatayon ni Satan makigalaan og kauban sa iyahang mga sumusunod. Now moadto na ta karon sa komentaryo ni Sister Ellen White mahitungod ni ini. Nganong wala man gyud siya gipatay? Nganong gisulti naman daan sa Isaiah nga sa last naman siya silutan? O gani giingon sa pinadayag Revelation chapter 20 verse 10. Paligog basa Jel. Gisulti na daan dire nga sa katapusan na sa silutan. Ngano man? Nganong wala man sa sinugdanan? Okay? Ngano man? Kay ngano naay rason ang Ginoo mga kaigsunan? O nganong wala? Kay kung iyahang unahon og patay si Lucifer, mauni ang mahitabo, mauni ang atong hisgutan karon. Okay, paday nagbasa Jel. Revelation 20 verse 10? Yes. Okay. 10. Og ang yawa nga nagpasihi sa laag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asupre diin atoan na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. You see? So meaning ang last na katusi ang beast nga tong gisgutan kanang hisgutan nato na matun-an ra nato na da ang sa Revelation no kanang sa Revelation chapter 12 paingon sa verse 14 ana so mato na 16 17 may hisgutan nato na kinsa na nga beast nag-exist pa man karon mukuyog din na dito kang Lucifer dito sa kalayo sa impierno makaigsunan. So meaning wala pa. So katapusan na. So nganong naapamangyoy nagkinabuhing dautan tungod og hinungdan kay si Satanas buhi pa. Wala pa iyang panahon, dili pa iyang panahon. Mao bitong nay nakatagbo kang Jesus didto katong giyawaan nga gisudlan sila giyawa katong duha ka buok nga katong sa sementeryo man to di ba? Daplin sa river kasi dihang ni tabok na sila, pagtabok nila makaigsunan ang nahitabo niingon dayon tong mga gisudlan katong yawa nga nisulod sa ilaha tong mga dautan ni ana, oy, anak sa Dios, kailagid sila
Kay nga naman, gikan man sila sa langit, gihulog naman sila dire, sumala sa atong gibasa. So unsay nahitabo niingon din sila, imo na ba ming hukman sa dili pa tamang panahon? So meaning kabalo sila sa pinadayag nga mao ni ang ilang katapusan kung kanusa sila sunlod. Sunlod yun. Isugba, no? Mao na ilang giingon mga kaigalaan. Pero mao na siya nga atong answeran ng question nga nganong wala sila gipatay ug nganong mauni ang nasulat sa Bible kay mauna ang perfect will o mauna ang kabubuton sa Ginoo gani sa sanctuary nga doctrine ang katong isa ka kanding didto nga nagrepresent kang Lucifer siya na ang katapusan nga ipasa ang sala sa tanang nasod. Di ba ang application ana nga inigbalik ni Jesus kasabot na mo to? Katong kanding ba nga isa, di ba? Duha man to ka kanding, si Jesus ang isa. Ang katong isa ka kanding, siya ang mupasaan sa tanang sala sa katawhan sa Ginoo, mao tong nagrepresent si Jesus. Karon inigawas ni Jesus sa balaan nga dapit o katong pari, inigawas niya iyang ipasa ang tanang sala ni adtong mga tawo nga nangayog pasaylo. So meaning katong pari mawala ang sala sa iya o si Jesus Christ kay mapasa sa tag-iya nga mao si Lucifer nga originator sa sala nga nagrepresent atong isa ka kanding. O katong isa ka kanding dadon sa dito sa kamingawan nga dili siya makabalik sa nasod sa Israel. Og nagrepresent inigbalik ni Jesus ipasa pagawas niya sa pinakabalaan nga dapit iyang ipasa ang sanang sala sa naghinulsol nga nadala sa langit. Ipasa niya didto og sulod sa 1,000 ka tuig unsay mahitabo si Satan derira ngit-ngit kayong kalibutan nga maotoy nagrepresent atong kanding nga gidala sa wilderness. Og inigbalik sa third coming kauban na ang mga righteous puruhan uban sa grasya sa Ginoo ubanta inigbalik ni Jesus ayha padayon ang punishment ayha padayon ni mahitabo mga kagalaan. Makuha na to. Now adto ta sa heaven. Unsay abbreviation sa heaven nga book HV page 153 paragraph 4 ano ay, sige. Kana daw. 153. Paragraph 4. So, nana, magsugod na ta, ug unsay hinungdan og ngano nga wala gipatay diretso si Lucifer. Palihog kog basa. For what was the great controversy permitted to continue throughout the ages? Why was it that Satan's existence was not cut short at the outset of his rebellion? It was that the universe might be convinced of God's justice in his dealing with evil, that sin might receive eternal condemnation. For what was the great controversy permitted to continue? Ug unsa may rason nga ngano ang pakig-away o pakig-away karong gitugutan man sa Ginoo nga magpadayon ining ulahi nga mga panahon? Why was it that Satan's existence was not cut short at the outset of his rebellion? Nganong sa panahon nga nagrebelde si Lucifer dito sa langit, nganong wala man dayon siya gipatay? Mao ni ang question diri sa mabasa. Padayon na ko basa. It was that the universe might be convinced kay naay rason, una nga rason kay para makumbinsi niya ang universo. Unsa ang iyang i-convince sa universo nga ang hustisya sa Dios ang iyahang pagtagad sa yawa. Unsa man iyahang pagtagad sa dautan that sin aron nga ang sala iyahang hukman eternally. Maoning eternally nga paghukom sa sala maoning ikaduhang kamatayon. Human sa ikaduhang kamatayon dili na gyud ta kakita pagsala. Perfect na gyud ang tanan, no? Kay limpyuhan man ang tanan. Okay. Ito mabasa heaven. Heaven 153 paragraph 4. Okay. Akong kuano na isulat na ko diri. Heaven, ana ang abbreviation? HBN yan. HBN 153.4. So paragraph ni siya, page ni siya. Okay. So mauna siya ang first nga rason nga ana ay pamatud-an ang Ginoo sa universe. Kay kung gipatay unsay rason kung gipatay ni sa Ginoo diretso ato ning makita karon. Kay kung gipatay pa diretso sa Ginoo si Lucifer, naa ang mahitabo mga kaigalan. Now ato ta sa sunod. Great controversy. Page 495 paragraph 3. Palihog kog basa Jel. 495 paragraph 3. God in His great mercy bore along with Lucifer. Hunong sa, no? Tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo, iyahang gipasaan si Lucifer. Meaning, merciful yun ang Ginoo. Okay, pwede nagbasa.
He was not immediately degraded from his exalted station when he first indulged the spirit of discontent. Wow, hunong sa human kuno nga na diskontinto si Satanas, wala bitaw siya gi ganahan na sa iyang posisyon nga usa ka labaw sa mga angel kay gusto pa man siyang matupong sa Dios. Pwede pa man siya nga kanang gusto man siya nga i-worship pud siya sama kang Jesus kay nalain man siya kung basahon na to na sinugdanan no. Nalain siya ba kay nganong si Jesus gina-worship man niya ako dili lagi. No? Kay ang Father ningon man nga si Jesus ra gyud ang i-worship ug ako wala na ilain pa. So didto nagsilo si Lucifer. Okay, pwede nagbasa Jel. Nor even when he began to present his false claims before the loyal angels. Okay, you see? So mauna siya ang unang nahitabo mga kaigalaan, no nga na okay, maura gihapon nga book Great Controversy 497 paragraph 1. Sige daw Jel. 497 paragraph 1. 1. God in his wisdom permitted Satan to carry forward his work until the spirit of disaffection ripened into active revolt. It was necessary for his plan to be fully developed, that their true nature and tendency might be seen by all. You see? Okay, pare na daw. Okay. Lucifer, as the anointed cherub, had been Okay, pait highly na. devoted. Biya, akong bisayon sa Jel kay para makuha na to, no? Sa tanawa, sa kaalam sa Dios, iyahang gitugutan si Satanas nga dadon niya iyang mga buhat. Hangtod nga ang espiritu sa disaffection, no? Hantod nga ang iyang gipanghimo ba nga gusto siyang mubulag sa Ginoo, hantod nga kanang gusto siyang mulabaw sa Ginoo is mahinog. So, dili day pwede makaigsunan nga sa gobyerno sa langit patyon diretso ang nagrebilde sa iya kay nganuman ang mahitabo maguba ang mercy o ang gugma sa Ginoo. Dili na just ang Ginoo. Tan-awa, i-apply nato sa tanan karon. Gikan sa sinugdanan sa Eden hangtod sa katong gipanghukman didto ba sa Bible. Giunsa nila pagdil ang sala ni sa Ginoo? Di ba at first sa Eden, human sila ni kaon unsa ang nahitabo, nabuhi pa sila tungod kay namatay si Christ para sa ila instead nga sila ang mamatay. Una gid namatay si Christ para ginapakita niya nga ang mula pa sa sala ang bayad kamatayon. Now, kinsa man si Eve and Adam, wala na sila gipapuyo sa Garden of Eden. Mao na ang konsekwensya ilang sala. Pero buhi pa gyapon sila. Kung maghinulsol sila, muagi sila sa dalan sa kinabuhi, adunay paglaom. Pero muagi sila sa dalan sa kamatayon, walay paglaom. So mao na ang probation. Now, sa kang Cain, human gipatay niya si Abel unsay gihimo? Gihatagan siya chance. Gani, grabe ang love sa Ginoo nganuman. Niya na siya nga na makatagbo niya na man tos Cain na kung makatagbo kog tao didto nga mga kuan patyon jud ko nila. Pero unsay mercy sa Ginoo? Siya pay ni patay, gihatagan pa siya gugmag kaloy. Unsay gihimo sa Ginoo? Dili kapat yun. Kay silutan ako sa kapila-kapilo ang muhilabot nimo. Grabe nga gugma oy. Mao nay mercy. Now, kinsa pa gyud? Sa flood, pila ka years nga gihatagan si Noah para magwali sa ila para maghinulsol. Pila? 120 ka mga tuig para lang nga maghinulsol sila. Pero unsay gihimo nila? Ingon pa sa Genesis, I think verse 6, nga padayon sila nga nagpakasala. Nga gani ang espiritu sa Dios dili na maka-hold sa ilaha. Dili na kaagwanta ba? Nganuman, dautan ra gyud mapadayonon nga dautan ilang gibuhat. Mao nay mercy 120, imagine, katuig. Pero unsay gihimo nila sa mensahero sa Ginoo? Ilang gimak. Ilang giyaga-yagaan. So kung ikaw ang Ginoo, kaya ba nimo nga magpabilin og pagkadautan ang tawo? Dili na nimo makayag tan-aw. Tungod sa imong mercy, imo na lang tapuson ang ilang kinabuhi. Now, kinsa pa man ang Sodom and Gomorrah? Pila ka to Sodom and Gomorrah? Sa wala pa gisunog, unsa ang mercy dito? Gipadadag mensahero. Kinsa ang mensahero? Ha? Si Abraham, no? Si Abram. Kay ngano man, sa unsa nga pagi gipadala siya nang hangyo ang Ginoo, Lord. Kung ani ana nang hangyo ang Ginoo, nang hangyo si Abraham, ana siya nga Lord. Kung adunay 50 nga modawat sa imuha, maminaw. Dili ba nimo sunugon ang Sodom and Gomorrah? Ingon ang Ginoo, yes, grabe nga mercy na. So imagine ang Sodom and Gomorrah, pila ka mga tao ang nagpuyo diha nga nagbuhat og pagkadautan, pero ang gihangyo ni Abraham nga 50 gitugutan sa Ginoo.
Now here comes pag-abot dito wa man gyud 50 ni balik ra pud sa Abraham sa Ginoo. Ginoo, kung hatagan nimo kung 40 lang, di ba nimo sunugon hantod ni abot og pulo, wa man gyud pulo. Anaarag gyud isa kay ang gikabilinggan man gud ato ni Abraham is si Lot og ang iyang pamilya. Kay he knows Lot is bisan siya naa siya sa syudad, nagkinabuhi siya uyon sa kabubuton sa Ginoo. But the consequence is the result of his delay. Iyang lingering spirit, unsay result? Iyang pamilya, mga kaigsunan, na willing sa kalibutan. Mao nang danger sa atong mga amahan. Kung kita nga amahan wala tay desisyon para sa atong pamilya, dako kay ang posibilidad nga sila muhawid sa kalibutan. O kita nagmatinud-anon kay nagtuon man gyud, lig-on kay sa prinsipyo, pero kang atong pamilya, mga kaigsunan, wa na ang nagdisiplina sa ila, kalibutan na. Mao tong mga anak ni Lot ug iyahang asawa. Tanawa ang mercy sa Ginoo. Unsa pa gyud nga nahitabo? Unsa may nahitabo nga inyong nahinumduman sa Biblia nga wala gipakita ang mercy ug ang justice sa Ginoo? Naa gyud. Naghatag siya time. Si Kuan, sa Nineveh kay wala man ta madayon. O sa Nineveh, yes, the same. Kaya ano, sa Nineveh ha, tanawa gud ang mind sa tawo, lahi ra gyud sa Ginoo. Si Jonah, sibat ko ani kay kabalo ko nga dautan gyud ang Nineveh. Sibat siya, ato siya Tarsus. Nga to ni. So, ato siya Tarsus or Tarsus. Pag-abot niya dito, oy, ang pagsakay na niyang barko, oy, nangitag pamagi ang Ginoo. Sinaytabo, ihulog ko ninyo, kay kabalo ko ako hinungdan, gihulog. Paghulog, gipatukob. Karon gidala siya dito, hinulsol siya sa tiyan sa isda. Pag-abot niya dito, giluwa siya sa daplin, gipawalihan niya. Pagwali niya dito, wala gyud, human niya gwali, lakaw din siya dito. Pag human niya lakaw, tago din siya itong kahoy. Pagtago niya, uy, nalayos man. Balugulbol na po siya, Lord. Bis maumaon lang niya akong kitaguan. Imo kay diserto, no? Imo ba yung kuanon, palayuson? Ano siya? Padahin na din siya. Mautong gisultian siya sa Ginoo. Nga? Lord, wa pa man lagi nimo gipaulan nagkalayo ng kuan. Nineveh, ana siya dito. Sige na. Di ba yung wali nga pag kinulsol mo kay ang syudad pagka sunogon niya ang mga tao See? kaya nagkinulsol ba yan gyud. Gusto man niya masunog. Di man kay wa pa guro ini dawat ato pagwaling niya. Unya pagdalikon niya naghinulsol man na yung hari og ang kuan. So pag mo hinulsol ang hari manggod sa ila, pag once ma-convert nimo ang hari, tibok nation gid na siya. Like sa panahon ni Luther, you know what? Nation to nation and conversion sa ilang panahon sa reformers. No, sa Hose, I think sa si Hose, sa Switzerland ba siya? No, nation to nation. No, ang nikontra sa nasod, sa hari sa nasod, mukontra na sa Rome. Kaya nga naman, na-convert ang nasod. Dabi kay, banggitan maging kalaban, Rome, no? Prophetically. So, lisod kayo pildihon ang Rome. So, gansi gid sila. No, okay? Gitag nga na daan, di gid siya iron like iron. Imagine go ng putaw god. Bisan pagbulawan ana, makumi na, magupog nagbunalan og iron. Di ba? Iron, dili, iron pa. Ang mix of clay, diri na sa tools na. Sa 10 kingdoms na. So, mo na siya, no? So now, nakita na to ang mercy sa Ginoo. Okay. Now, diri ta sa sunod. Great controversy. Page 498, paragraph 3. Kung bisayon para sa abong tanan. Okay. Bisan pa man daw nga nadisidaran na nga si Satanas dili na pwede nga magpabilin sa langit. Ang walay katapusang kaalam, wala milaglag kang Satanas. Kinsang walay katapusang kaalam? Ang Dios. Pero na to, tungod kay ang serbisyo sa gugma, mauragoy madawat sa Dios. Okay? Mauray madawat sa Dios. Ang allegiance o ang pagdapig sa iyahang mga binuhat, gikinahanglan nga makonverter sila o makonvek sila nga ang iyahang hustisya o ang iyahang pagkamaayo, pagkabuutan sa Dios, nga aron nga ang mga lumulupyo sa langit o ang uban nga mga kalibutan, kay nasayod man ta nga gawas aning planet Earth na apay lain nga mga kalibutan. Okay, gipakita dire. Ano to?
dili pa sila andam ug wala pa nila nasabtan ang tinuod nga kinaiyahan sa bayad o resulta sa sala. Wa pa nila nasabtan. Kung patyon nila si Lucifer, ang patyon sa Ginoo si Lucifer, ang mahitabo, dili na serbisyo sa gugma ang buhaton sa mga angels. Mao na sila, tinuod gid ay si Lucifer. Kay ngano man, mao naman to'y giakusar niya daan dito pa lang sa langit nga ang Ginoo is selfish. Siya ra gusto nga siya ra i-honor. Siya ra gusto nga daigon, simbahon. Kaya ang mao man ang accusation ni Lucifer kay gusto man pud siya nga siya simbahon, no? Sumala sa atong gibasa ganina. Okay, akong padayon og basa. Og dili dayon nila makita ang hustisya og ang kaluoy sa Ginoo. So kung ang gobyerno sa langit, mercy and justice, ako sang isulat. Mercy and justice, mao ni ang government sa Ginoo. Kung gipatay, mao gid ni ang ilang nasabtan makaigilaan nga gobyerno sa langit. Mao ni ang government sa Ginoo. So kung gihidritso og patay si Lucifer, what will happen? Maguba ang nag-mercy and justice nga gobyerno sa langit. Wa man sa gipakita nga mercy. Mao bitaw ang tunggingon sa gibasa ganina nga giborlong sa Ginoo si Lucifer sa langit. Nga gihulatan pa niya nga mohinulsol, gipadadaan pag angel nga sige na paghirepent na kay ibalik ka sa imong posisyon. Pero unsay naitabo ni Lucifer? Gipabili niya ang pride sa iyahang kaugalingon. Akong padayonon ha. Had he been immediately blotted from existence, they would have served God from fear rather than from love. Kung diretso dayon gipatay si Lucifer, unsay gitabo o gikuha dayon ang iyang pagpuyo sa langit, unsay mahitabo? Mo serbisyo ang mga angels o ang mga balaan nga mga tawo nga nagpuyo sa laing kalibutan, pinaagi na sa kahadlok, dili na pinaagi sa gugma. So mao na siya ang reason makigalaan. Mao na siya ang reason Bernie ug nganong dili pwede nga diretso siya patyon. Okay, dili gid pwede makigalaan. Pero wala nagpasabot nga ang Ginoo wala nagpasabot nga sa panahon nga gipatay ang dautan wala siya nahigugma ana. Do you believe nga ang gugma mo patay? Do you agree with me? Yes. So, we will read that in 1SM. Selected Messages, Volume 1, page 260, paragraph 3. Sa panahon nga naay makuha nga kinabuhi, nag-exist ang mercy ug justice ana. Gauban na sila permente. Gauban gina siya kay nganuman mabasa na to naron. Nga sa Ezekiel 33 verse 11. Jesus came to give to the world an example of what perfect humanity might be when united with divinity. He presented to the world a new face of greatness in his exhibition of mercy, compassion, and love. He gave to men a new interpretation of God. As head of humanity, he taught men lessons in the science of divine government, whereby he revealed the righteousness of the reconciliation of mercy and justice. The reconciliation of mercy and justice did not involve any compromise with sin or ignore any claim of justice, but by giving to each divine attribute its ordained place, mercy could be exercised in the punishment of sinful, impenitent man without destroying its clemency or forfeiting its compassionate character, and justice could be exercised in forgiving the repenting transgressor Grabe, no? without violating its integrity. Okay, akong Bisayo no, diri na ako lang putlo na. Gipakita ni Christ pag ani niya diri sa yuta, gipakita gid niya ang grabe ka merciful, grabe ka buutan, matinabangon tanan gipakita gid ni Christ. Pero moamba ko diri sa gipakita ni Christ iyang gitudluan ta og lesson nga ang siyensya sa Dios nga panggobyerno iyang gipadayag pinaagi sa pagkamatarong og ang reconciliation paghusay sa mercy og sa justice o sa kaluoy og sa hustisya. Wala kuno ni nag-involve, wala ni siya appeal nga mo kompromiso sa sala ang mercy ug ang justice. Dili pwede. Ang sala naa gid na bayad. Dili na maingon nga, oh, sige. Okay ra na. Dili siya maghinulsol.
So mao bitaw nang naagi mensahero, naagi pulong sa Ginoo para magpahinumdom nato nga maghinulsol sa sala. Dili gid pwede nga moingon nga okay ra ni nga sala, dili pwede yung nana sa gobyerno sa Ginoo. Naagid na siya ay maghinulsol, mangayo og paghinulsol sa sala. Akong balay nagbasa. Ang paghusay sa kaluoy ug sa hustisya wala nag-involve o walay apil nga pagkompromiso uban ang sala or i-ignore o pasagda na lang ang hustisya. No, walay naagi na ang mercy ug justice gauban. Apan pinaagi sa paghatag sa matag usa kanato nga ang Dios niyong batasan giordinahan mao ni siya. Kay ang mercy sa una naabay patay sa heaven, wala man. Pero tungod kay ni-exist ang sala, imbes ang sala ray hukman sa Ginoo, maapil ang naghawid sa sala. Mao na nga sala ra may gihitaposon sa Ginoo, pero ang nahitabo kay kita kay ganahan man taghawid sa sala, so madamay gid ta. Naman ang sala sa atua. No, wala man na naglutaw ang sala mga kaigalaan, naagid na siya. Unsa pa gigingon diri? Giordinahan nga ang kaluoy pwede siya nga mupanish o muhukom sa makasasala. O katong maghinulsol o katong wala naghinulsol siya unsa man lumpagon o pagagunobon nga wala niya giguba ang iyang pagkabuutan o ang iyang pagkamaayo nga batasan. O ang hustisya kuno pwede po daw siya nga mopasaylo sa mahinulsulol nga makasasala nga wala niya gilapas ang iyahang integridad. So bali-bali mga kaigalaan, ang kalainan lang sa Ginoo sa panahon nga iyahan nang ipanish ang mga dautan is wala na usab iyang pagkabuutan. Kita lahi man ta kay kung ipanish na nato masuko man gid ta, maglagot man gid ta, magkagot man gid atong ato ang ngipon basta mo patay na ta. Kanang kapatyon na gyud kay ka, di ba, mukagot gyud ang ngipon kung wala kay sundang imong kamot, mangumo gyud na, murag di na ka kahimutang. No, kakanuno na ka, pero sa Ginoo dili ingon ana, wala na usab yang batasan. Gani palihog kog basa sa Ezekiel 33 bersikulo 11. Moingon ka kanila, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Jehova. Ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Apan nga motalikod ang dautan gikan sa iyang dalan ug mabuhi. Bumiya kamo gikan sa inyong dautan nga mga dalan kay ngano man nga magpakamatay kamo o balay sa Israel. Gani kung atong ibutang makigala nagsubo siya sa kamatayon sa dautan. Kay ngano man gipili man gyud nila. No, giingon pa na diri sa Patriarchs and Prophet, unahon sa nato niya. PP 628 paragraph 1. Gipakita diha mga kaigalaan nga gani napugos ra siya kay mauman atong gipili. Napugos siya nga iyahang buhaton. Kay gani gingon sa Ezekiel nga wala siya kalipay. Ang Dios gugmay. Malipay ba siya nga iyang ipanish ang dautan? Dili, pero ilaha man ang gipili. No? May nana ka may gugmaon ang Ginoo mga kaigalaan. Mao na nga even love destroys. Kay ngano man kaysa magpabilin ma-immortal sinners. Kaya ang gusto man gud ni Satan nga ang tao mahimong immortal sinners. Nga gusto ni Satan nga ang tao mao nang gi-opposite ba? Nga gugma man ka siya nganong tapuson man niya ang dautan, dapat pasagdan ra na niya. No, dili man pwede makaigalaan. Kay ang dautan ganahan gud na siya nga magpakadautan. Kung immortalize sila, di sila mamatay, what will happen? Ganahan ba kag sudong sa dautan nga magpadayon sa pagpakadautan? No. Dili gyud. Kay ngano man, ang love is dili sa kasudong. Ikaw nga amahan, ako amahan man gyud ko. Di gyud ko ganahan sa akong anak nga magbuhat siya dili maayo. Ako gyud siyang badlongon because I know mao nang giingon sa Revelation chapter 3 verse 19, as many as I love, I rebuke and chasten. No? Kung sa translation pa na sa Bisaya, kung unsa kadako ang akong gugma, no? Akong badlungon o akong kastiguhon. Kaya kung kita magsabot manggod sa kastigo, grabe yun. But when we say chasten, that is discipline sa mga bata. Kaya naigugma man kata. Kaya pasagdan ba nato sila nga mapalayo sila sa atwa, pinaagis pagbuhat og dautan? Naman gay separation. Kung nakainomdom mo sa story ni kinsa ganitong isa sa pioneers, Joseph Bates. Si Joseph Bates na pobre gid siya. Biya captain siya, milyonaryo kay siya, pero napobre si Joseph Bates. Pagka pobre niya wa kay galaan, ang iyang anak ni biya sa iya.
Naagi separation. Ang dili kapabilin sa dalan sa Ginoo mobiya gid siya ana. Sumusugot ba ka nga dili nimo anaron ang imong anak sa kalisod nga kinabuhi kahamugaway ra? Pag abot niya sa kalisod, unsay may tabo mobiya siya nimo. Wa man nimo siya gianad. Tanawa ang gihimo ni Jesus Christ sa mga apostles. Nag-indulge ba day ang mga apostles? Wala. Napagani 4 days nga wala sila'y kaon. Nga nagkauban na gay nila ang Ginoo. Niingon si I think Philip or Thomas, ano sa Lord? Kung saan ni mga tao, wala man ni kaon. Pasagdan na ba nato ni sila nga mga matay diri sa kagutom? O gutmon sila diri? 4 days na. Ingon din si Jesus, okay, papangita sila o papangita mo kuan kanang naipagkaon. So he prayed and God blessed and then idaghan og nakakaon sila. Pero wala sila nag-indulge. Wala gi ipa-indulge sa Ginoo ang mga apostles kay para nga tanawa panahon sa kalisdanan. What happened sa ilaha? Willing sila magpakamatay sa Ginoo, ngano man. Willing sila mamatay para sa ilang Savior. Kay ngano man, they knows nga inana ang pagpakita og gugma. Nakabalo sila, nakasabot sila. Okay? So, nakuha na nato ni. Nasabdan na nato ni. Okay? So, paligog basa ni Jel. 628 paragraph 1. The forbearance that God has exercised toward the wicked emboldens men in transgression, but their punishment will be none the less certain and terrible for being long delayed. The Lord shall rise up as in Mount Perazim. He shall be wroth as in the valley of Gibeon, that he may do his work, his strange work, and bring to pass his act, his strange act. To our merciful God, the act of punishment is a strange act. As I live, says the Lord God, I have no pleasure in the death of wicked, but that the wicked turn from his way and live. The Lord is merciful and gracious, long-suffering, and abundant in goodness and truth, forgiving iniquity and transgression and sin. Yet he will by no means clear the guilty. While he does not delight in vengeance, he will execute judgment upon transgressors of his law. He is forced to do this to preserve the inhabitants of the earth from utter depravity and ruin. In order to save some, he must cut off those who have become hardened in sin. The Lord is slow to anger and great in power, and will not at all acquit the wicked. By terrible things in righteousness, he will vindicate the authority of his downtrodden law. And the very fact of his reluctance to execute justice testifies to the enormity of the sins that call forth his judgment, and to the severity of the retribution awaiting the transgressor. Okay, hunom na Angel. So nakita na to sa gibasa ni Angel, adunay mga punto nga atong ipakita makigala. Number 1, punishment sa Ginoo is a strange act. Dili gina niya kuan nga sige na siya punish, no, dili na. Iyahara ng panagsaon ra na niya kumingon tag strange, that is unusual. Unusual, dili gina niya ginahimo gyud, pero tungod kay gipili man gyud nato, napugos gyud siya. Giingon dira sa iyang gibasa, he was forced to do this. Ang merciful God, ang karakter sa Ginoo nga gisgutan sa Exodus chapter 34, nga merciful, long-suffering, nga Ginoo, napugos ra gid siya buhat ani. Napugos ra gid siya panis, nga numan maumay atong pilion gyud sa dautan. So para ikatulo nga punto, kinahanglan niya nga ipanish ang dautan para iluwason niya ang uban. Kay kung dili niya ipunish ang wicked, what will happen sa mga righteous? Matakdan sila. Kay ang atong nature daan, ang atong kinaiyahan, ganahan gid ni magpakasala kaysa pagbuhat og maayo mga kaigsunan. Dili lang kay matakdan sila kanang paggusto. Patiyon gid nila. Yes, mao gid to siya. Mao bitaw nang sa war kung mobalik ta sa panahon ni Moses. O anita diri. So, moadto na ta sa final nga statement from the spirit of prophecy nga magpaligoon nato nga dili ta otoridad nga i-question nato ang Ginoo. Dili ta pwede nga Lord nganong imo maning kani Lord kani Lord kani ray buhata. Kay gugma man ka kani ra gyud ayaw nig buhata. Wala tay karapatan nga wa tay karapatan nga ingon naon nato ang Ginoo. Why?
Dili siya God kung imo siyang i-question. He knows everything. Mao to akong example, no, gibalik ko naman ni gistorya na nako nga sa panahon nga ang akong anak para sa wala lang, para panahon sa nga akong anak nasay hubag sa iyang tiil. Dayon nagnana na siya. Ingon ko sa iya, anak, pili nak, asa man imong pilion. Akong buslutan, dili na ka masakitan, or pasagdan rati ka nga maghilak ka tungod sa kasakit. Ano siya, wagid si pilion, hilag siya, dili ko. Dili po siya musugod nga buslutan ako ang nana. Sa pikas po, ano po siya nga, pasagdan ta na lang ka, nga maghilaka ka. Dili po siya, dili ko kisakit kayo. Wala gid siya pilion sa duha, mauna atong kinaiya. Dili ta gusto nga naay desisyon ang Ginoo para na to, pero mas nakabalumang ko sa iyang kaayuhan, gibuhat nako ang part para sa iya. Gibuslutan nako, and then wala siya naghilak. Is pareha sa Ginoo. Di ba? Pareha sa Ginoo, mas nakabalo siya kaysa atua. Tanawa kang Jonah, mao na ibaling nako si Jonah ni ambak na, pero nganong wala man ni anang Ginoo, pasagdan to, nganong bitong nag-ambak siya. Wala kay mas nakabalo ang Ginoo nga gibuhat to ni Jonah. Pero sa sulod ni Jonah, wat nakabalo ang Ginoo ra. Mabitaw nang matingala ka nga nay maghikog di man dayon mamatay, kay ngano man. Tungod kay nakabalo ang Ginoo nga napugos ra na sila hikog by emotion. Dili gyud total wicked ang ilang heart. So gitagag chance para mabuhi. Yan ana ka merciful ang Ginoo. Bisan pilion na to ang kamatayon, pero hatagan ta niyag chance nga para mabuhi, para makahinulsol pa. Mao nang giingon sa Ezekiel 33 nga pabalika sila kanako, pabulaga sila sa sala. Mauna ang gihimo sa Ginoo, hinaut masabtan nato ang maluluyon kay nato nga Dios makaigalan. Paligog basa sa 1SP. 1SP 328 paragraph 1. So last na ni siya nga paragraph para humanata, no? Okay, Moses commanded the men of war to destroy the women. Lagi tama dahil. Moses commanded the men of war to destroy the women and male children. Balaam, sa English yan eh. Bileam. Had sold the children of Israel for a reward, and he perished with the people whose favor he had obtained at the sacrifice of 24,000 of the Israelites. The Lord is regarded as cruel by many in requiring his people to make war with other nations. They say that it is contrary to his benevolent character. But he who made the world and formed man to dwell upon the earth was unlimited control over all the works of his hands. And it is right to do as he pleases, and what he pleases with the work of his hands. Man was no right to say to his maker, Why doest thou thus? There is no injustice in his character. He is the ruler of the world, and a large portion of his subjects have rebelled against his authority and have trampled upon his law. He has bestowed upon them liberal blessings and surrounded them with everything needful, yet they have bowed to images of wood and stone, silver and gold, which their own hands have made. They teach their children that these are the gods that give them life and health, and make their lands fruitful, and give them riches and honor. Pait na. Okay. Okay, pait na. Thank you. Hulam sa kujel. So, naay reason ang Ginoo. Ay, nga nganong, di wala tay karapatan nga i-question siya. Kaya nga naman, gihatagan sila, gipadato sila, pero unsay gihitabo sila, gisimba no nila ang gulbulawan og salapi. Ningon sila, mao ni ang naghatag kanamog health, maayong kusog, mao lang simba-simba sila. Kung ikaw ang Dios nga naghatag sa ila. Tinuod ang Exodus kapitulo 20, nga silusan ang Ginoo. Di siya musugot nga mubaw ka na, nga ikaw ang naghatag dayon, ang gihatag sa Ginoo mao na noy gisimba. Kaya ba natog sudong na makigalaan? Now, akong Bisayo, no? Moses commanded the man. Si Moses kuno iyang gisugo ang mga tao nga makig-away o gunobon ang mga babae ug lalaking mga kabataan. Si Balaam, no? Iyahang gibaligya ang mga kabataan sa Israel para sa reward. Mao to siya si Balaam, kung balikan nato yung story ni Balaam, no? Prophet Balaam. No nga, iyang i-curse para lang makakwarta siya. So, familiar naman nga story. So, di na ta mo balik ka na. So, og siya nalaglag kauban sa iyang mga katawhan,
no, nga para maka-obtain og sakripisyo of 24,000 of Israelites. So perting daghana kayo ang madamay. The Lord, no, ingon pa diri, ang Ginoo kuno gitagad siya nga cruel. What is the word cruel? Kanang mantas. Yes, exactly. Mangtas. Giisip siya sa mga tao nga mga mangtas. Nganong mantas man daw ang pagkailan nila sa Ginoo. Tungod og hinungdan mao ni siya. By many in requiring his people to make war with the other nations. Kay iyaha man di ay nganong iyang gisugo ang iyang makatawhan para makig-away sa laing nasod. So mao to tong gibasa ganina. Nga para isave niya iyang katawhan kinahanglan patyon niya ang dautan. Kay ngano ikaw like for example like kuan ba? Example Manny Pacquiao and kuan. Kinsa ganitong na down siya? Si Marquez siya. Katong kung tanaw nimo siya bisag apiki kayo ang pagkaaway nila, murag building Pacquiao ni ron ba? Anak ka. Pero tungod kay dapig ka sa iya ha, kay kabalo ka nga Pilipino siya, unsay imong game mo? Pacquiao sige na bisag apiki na mudapig gyud ka sa iya ha. Kay ngano man? Kadugo nimo siya Pinoy. It's the same with God. No nature na to na. Tanawagan ni ang Ginoo. Sa iyang katawhan dapigan gyud na niya kay ngano man maunay gasimba sa iya, maunay gadaig sa iya, tugutan lugar niya. Unsa may isipon sa mga matarong nga gipasagdan sila nga gihurot og patay sa mga dautan. Unsa ikasulti sa mga matarong? Hulay Ginoo nila. Mas pilion pa sa Ginoo nga dauton siya sa mga dautan tungod kay dili man pud to iya ha. Nagsimba man to sa mga larawan. Nagsimba man tog dautan, bahalag imak ang Ginoo. Mabitaw nang dito sa kalayo sa impyerno. Ang masulti sa mga dautan, sige pamalika sa Ginoo, sige kuan, mo na ilang masulti perminti tungod kay ngano man mauna na ilang kinabuhi kaniadto pa. Nga sigig daot sa Ginoo, sigig question sa otoridad sa Ginoo. That's the work of the enemy mga kaigalaan, nga nagpabilin sa ilang mind. Nakawa na to. So atong parinog basa. No, cruel gyud kay ang Ginoo. They say nagaingon sila, kontra man ni sa batasan sa Ginoo nga buutan kayo. Mao ba ning gina-question karon? Love man ka ang Ginoo. Nganong iya man ang ipapatay ang dautan? Kontra man na sa iyang gugma. Pasagdan na lang di ay. No? Mingon dayon nga dapat baguhon na lang nila sa Ginoo ang ilang batasan. Daw bi kay ang prinsipyo man kay naa may prinsipyo. Naa may guide nga gihatag sa Ginoo nga dili siya makasulod sa kasing-kasing gawas kung ablihan sa tao ang iyang kasing-kasing. Unsa niya paghinlo nga wa man niya gidawat si Christ. Mao man ay kondisyon. Dili man na magikon nga usabon sa Ginoo atong kasing-kasing nga dautan nga wa na to gidawat si Christ. Okay? Now, kung padayonon, apan siya nga nagbuhat sa kalibutan o nagbuhat sa tao nga magpuyo nga ni sa kalibutan, aduna siya gitawag og unlimited control over all. Naa siya'y walay limitado nga pagkontrolar sa iyahang mga binuhat. Pat ang nakanindot kay in love, in righteousness niya pagkontrol. Unlike ang Satan by force. No? So, anawa? Man has no right to say his maker, why doest thou thus? Wala kuno tay katungod nga moingon sa atong Dios, nga anong imo man ang gibuhat Dios? Nga imo mang pakig-awayan ng mga dautan, pasagdan na lang din na sila. Dili ta ka question ana makigalan sumala sa mabasa. Wala daw tay katungod ana. So kung patyon si Satanas sa ulahi nga panahon, sumala sa Revelation 20:10, dili na to ma-question ang Ginoo. Tay naa say rason sumala sa atong gibasa nga iyang ipakita sa mga laing kalibutan og sa universe nga ang iyang mercy ug ang iyang justice kay wa pa sila kasabot ana. Kita kasabot gyud kaayo ta kay ngano man kita man ang nakasulay og sala. Sila maglisod sila sabot kay ngano man wa sila katilaw og sala. Wa gyud sila kaila grasya, kita ra nga kaila grasya. So ano mo pagkailag kaluoy? Nga wa di man ka kinahanglag kaluoy kay ngano man perfect man ka. Mao na siya makigalaano nga hinaot masabdan nato ug unsay mga rason nganong unang nga rason tungod kay ipakita sa Ginoo ang justice and mercy ug kinahanglan mao na iyang government sa langit. Nga ikaduhang rason nga para ang mga angel mo-obey sila sa law nga dili pinaagi sa kahadlok kun dili pinaagi sa gugma. Hinaot nasabdan nato na og dalaygon ang Dios ni ining ka kung wala kanyo nakuha palingkong review ninyo, basahan ninyo na siyang mga
basahan ninyo ang whole context for the sake nga masatisfy tavern. Kay nga naman kanang usahay ang atong mind mo dagan gini sa bisan asa. Sumala sa atong makita, atong madungog, pero kung ibalansin nato, no? Ibalansin nato. Mao bitaw na nga ibalansin nato kanang Proverbs 11 verse 1 nga mali nga balanse is abomination at tubangan sa Dios. Mao nang ibalansin nato ang gugma sa Dios. Usahay masubrahan nato nga side nga gugma ra gyud kay ang Ginoo, di na gyud siya mohimo ani. Diri pod sa pikas, cruel po kay ang Ginoo, both by extreme. Pero ang giusa sa Ginoo nga merciful siya og justice. Mao gani ang government. Sa panahon niya nga buhaton niya ang mercy, na ang hustisya ana. Kung buhaton niya ang justice, na ang mercy ana. Gauban permente. Okay, so dalaygon ang Dios, hinaot nga na panalanginan ta sa iyang mga pulong ug magpabilin sa atong unahuna kung unsa ka may gugmaw ng atong Ginoo. Nga bisan pa man si Shadrach, Meshach ug Abednego niingon siya nga luwason man mi sa dili sa Ginoo or dili, magpabilin mi og simba sa among Dios ug di gid mi muluod ana imong larawan. Mao gyud gyapon atong mabati ba. Kay tungod kay namatay si Christ full sa atwa, luwason man ta niyag dili, dawato na to tungod kay ang iyang love mas labaw pa sa atong kamatayon. Ato ginainomduman mga kaigalaan. So, dalaygon ang Dios, happy Sabat ka natong tanan.